Maayong adlaw. Gikan diri kanako from Mindanao, Visayas, Luzon, o sa tibuok kalibutan. Maayong adlaw. Magandang araw po. Have a nice day to all of you guys. Be simple and kind. Kami mga pobre, kami nga taga-bukid, kami nga nagdako sa kabukiran, simple ra kaayo ang among desires sa kinabuhi. Makakaon lang mi katulo sa isa ka adlaw, malipay na kami. Makita lang namo ang among pamilya nga malipayon, malipay na kami. Tungod kay simple ra ang among desires. Pero ang tinuod nga kalipay dinhi sa among kasing-kasing dili gyud mabayran sa salapi. Tungod kay ang among tinuod nga kalipay o peacefulness diri sa kabukiran walay katandi, walay kapariha compare diya sa syudad. Nahinumdum ako mga igsuon sa didto pa ako sa Maynila sa kauluhan. Ga-observe ako pertiging bisiha didtong dapita. Tanang butang didtong dapita paliton. Bisan kamunggay paliton. Wa kayo mapangayuan dito. Tungod kay lisod sa ila ang yuta, kay puro na siminto ang ilang area. Siguro na mga lugar dito nga pwede magtanom, but sa province in Manila siguro. Dito na ko nakita kung unsa kalisod ang kinabuhi. Kung unsa kagubot ang kinabuhi diya sa city. Na kanunay ang peligro kung dili ka magamping. Diya sa kauluhan, usahay ni dunggo ang barko nga kung bisakyan kaniadto, may na lang gani kay may ta mo istorya. Kay kung dili pa nailad na. Dunggo ka diha sa pantalan, diya sa parula, dunggo ka diya sa kung airport, aeroplano mong sakyan, diya sa Ninoy Aquino airport. Ayaw gi kumpiyansa kung ikaw taga probinsya kay mailad gid ka. Diyan na to makita mga isuon kung unsay lain-lain lang nga pamaagi diya sa syudad aron lamang mabuhi. Dinhi sa kabukiran naa na tanan dinhi ang imong gikinahanglan. Kung kugihan lang ka, muhi kag manok, mananom kag mga kamuting kahoy, saging, kamuti, hindi ka magugutom po dito. Mais, ganun, palay. I'm sure nakarelate lahat yung mga tao ngayon na nakakarinig nito. Kay diri makita nato naku na experience nako ang mga tao sa kabukiran, ang mga tao nga simple ra kayo ang kinabuhi, maayo kay mo abi-abi, aduna sila'y kamaayo, kabuutan. They have the kindness of their heart, a kind heart. They are very pure. Makaadto gali ka sa ilang mga Pinoyanan, dinhi sa mga Pinoyanan namo din sa kabukiran. Kung ikaw bisita, hantod karon naa pa ang tradisyon. Nalutuan pa kanilag manok nga Bisaya, which is lami kaayo ang sabaw. Butangan dayon og tanglad,
silihan dayon, halang-halang, kapayas dayon, lami na kayo ang manok. Inana ang hospitality sa mga tao nga adunay simplicity of desires sa ilang kasing-kasing. Kana makita nimo lamang kana sa mga tao nga dinhi nagpuyo sa kabukiran. Ambot lang ka sa syudad. Wala pa ko katisting. Kay mo bisita kita sa atong mga higala diya sa syudad. Lingkod lang ka sa gawas. Wagi ka giabi-abi. Wagi ka gipautana, gigutom ka, giuhaw ka, wa. Pagkang paita gyud. Tungod kay ang tradisyon, ang desires, ang wants sa mga katauhan sa syudad, very high-tech na kayo. Nawa na ang ilang maayong hospitality sa ilang isigkatao. Compare dinhi sa kabukiran. Kita nimo dinhi kung mga bisita ka, kaon sa saging, kaon sa di kamuti. Unsay anaa kanila, ilaging ihagad kanimo. Tungod kay para kanila importante ka. Yes, naa atong mga kasundaluhan gani usahay, makaagi lamang sa ilang nasaynan, then giuhaw, mangayo, manuktok diya sa panimalay, giutom, pangitaan, pagpaagi sa mga tao dinhi sa kabukiran aron makakaon ng atong mga sundalo. Inana kamayo ang mga tao dinhi sa kabukiran. Adunay gitawag nato simplicity and kind of their hearts. Be kind even if walang-wala ka, even if wala na kay budget, even if for the last of your penny, your money, if someone asked to borrow it, if someone asked to have it, give it with all of your heart. Sa laktod nga istorya, ihatag sa kinasing-kasing, ayaw pagbagulbul. Kung unsay anaa kanimo, ihatag sa imong isig katao, pag manghinatagon gyud. Kay ang tanan nga naa karon diya kanimo, temporaryo lamang kana. Busa angay lang nga pasalamati. Busa angay lang pagkamanghinatagon. Share kung unsay anaa kanimo didto sa mga tawo nga nanghinanglan kaayo. Kana bang imong kasing-kasing pagbaton sa kasing-kasing nga pagkamaluluyon didto sa mga tao nga nanghinanglan kanimo. Usahay sa mga tao nga gahay og kasing-kasing, naamang gitaw nga inana sa binugoy pa namo kaniadto kanang bulay og ba dalo bulaos kung say ila hinumdumig suon kung unsay gihatag karon sa imo sa Ginoo. Tagaig panahon nga mo share ka ni ana. Kay moabot ang panahon kuhaon ka na sa Ginoo kanimo or suwayan ka, at least sa imong pagkamanghinatagon karon sa mga tao nga imong gitabangan, sa mga tao nga imong gihaw-a sa kalisod, sa mga tao nga imong gitabangan tungod kay sila nagsakit, sa mga tao nga gigutom tungod kay imong gipakaon, sa mga tao nga giuhaw tungod kay imong gipainom. Sila na unya ang mutabang kanimo.
Yes, believe me that. Kay dili tanan nga imong gitabangan nga dili mo tabang pod kanimo. Sa social media na ay ginaingon diya nga pag hindi lahat ang tinutulungan mo ay tutulong sa iyo. Para sa akin, yes, precisely. Totoo po 'yan, pero hindi naman lahat eh. Yung mga tinutulungan mo, darating din ang araw na sila na rin ang tutulong sa iyo. That is the reason why be simple and be kind. Be generous. So, maayong adlaw o daghang salamat kaninyong tanan.